Hello mga bata, kumusta? Ani ano sab kita karon sa atong subject nga MTB MLA o Binisayang Sinugbuanon. Ang atong quarter 1 module 5 bahin sa mga butang nga akong gikahimutan o mga tawo nga akong nagustuhan, mga duwaan o higala. Ang una natong pagtulunan bahin sa pagpaminaw sa istorya. Pagkahuman ni ining pagtulunan, ikaw gilauman nga makahimo sa mga mosunod. Una, makatubag sa mga pangutana kabahin sa nadungog nga istorya. Ikaduha, makaila sa kahulugan sa pulong pinaagi sa hulagway. Ug ikatulo, makagamit sa mga pulong pagtimbaya. Okay, atong balikan ang niaging leksyon pinaagi sa pagtubag sa parte nga baliki sugdi diha sa imong self-learning module. Ang unang direksyon, paminaw sa mga pangutana. Lingini ang letra sa hustong tubag. Una, hain ang tubag sa pangutana nga kinsa. Letter A, butang. Letter B, hayop. Letter C, tawo. Lingini ang imong tubag. Number 2, hain ang tubag sa pangutana nga asa. Letter A, hayop. Letter B, lugar. Letter C, tawo. Lingini ang hustong tubag. Pangutana, hain ang tubag sa pangutana nga unsa. Letter A, lugar. Letter B, panghitabo. Letter C, tawo. Okay, lingini ang hustong tubag. O, ari na ta sa ikaduhang direksyon. Letter B, pagsabot sa mga lisod nga pulong nga madungog sa mosunod nga istorya. Ilha ang kahulugan sa gibadlisan nga mga pulong ug tubaga ang mga pangutana. Lingini ang letra sa hustong tubag. Okay, number 1. Malipayon nga magkauban kanunay sa pagduwa ang managhigala. Hain sa mga hulagway ang nagpakita sa managhigala. Tanawa ang mga hulagway. Sa letter A, letter B, o letter C. Pilia ang imong tubag. Ikaduhang pangutana, ganahan magduwa ang mga bata o dakop-dakop. Hain sa mga hulagway ang nagduwa sa dakop-dakop. Letter A, mauba ka na ang hulagway sa dakop-dakop. Letter B, tanawa kung mauba ka na ang hulagway sa dakop-dakop. O letter C, pilia ang hustong tubag. Number 3, gilihok-lihok sa iro ang iyang ikog. Hain sa mga hulagway ang ikog sa iro. Letter A, mauba ka na ang hulagway sa ikog sa iro. Letter B, mauba ka na ang ikog sa iro. O letter C, tanawa kung mauba ka na ang ikog sa iro. O lingini ang imong tubag. Pag-check sa hustong tubag. Butang ni og check kung husto ang imong tubag ug ikis kung sayop.
Handam ka na ba nga maminaw sa atong istorya? Sige, pahimutang na. Ang atong istorya naguluhan og Dakop-Dakop. Sinulat ni Ninita D. Saldoa. Suod nga managigala ang iro ug ang itik. Pipila lamang kini sila sa mga hayop nga binuhi ni Isko. Ang iro ganahan kaayong magduwa og dakop-dakop. Usa ka buntag, gitawag niya ang itik. Maayong buntag higala, timbaya sa iro kang itik. Maayong buntag usab higala, tubag sa itik. Magduwa kita og dakop-dakop sa iko, niingon ang iro. Sige, gala, tubag sa itik. Nagkasinabot sila nga unang dakpon sa iro ang ikog sa itik. Paspas kaayong nidagan ang itik nga nagkiay-kiay, apan mas paspas nga nidagan ang iro. Nadakpan dayon ang ikog sa itik. Mudaga na unta ang iro, aron dakpon ang iyang ikog sa itik sa dihang tong tong nitingog ang lata nga sudlanan sa pagkaon sa iro. Timaan nga oras na sa pagpakaon. Malipayon nga nagkiay-kiay ang itik, padulong kang Isko, samtang naglakaw nga naglingo-lingo ang iro. Naguna-una kini nga ipadayon ang ilang duwa sunod adlaw. Hagdan ba nimo ang atong istorya karon? Sige, isulti ang tubag sa mga pangutana kabahin sa nadungog nga istorya. Una, unsa nga mga hayop ang gihisgutan sa istorya? Maayo, ang itik ug ang iro mao ang gihisgutan sa istorya. Ikaduhang pangutana, kang kinsa nga ikog ang unang nadakpan? Husto, ang ikog sa itik. Ikatulong pangutana, nadakpan ba sa itik ang ikog sa iro? Nganuman? Husto, wala kini nadakpan kay nitingog man ang sudlanan sa pagkaon sa iro o tingkaon na. Okay, ikaupat, giunsa pagtimbaya sa iro ang itik sayo sa buntag? Husto, miingon ang iro og maayong buntag higala. Ikalimang pangutana, nganong mo gamit kita og mga pulong pagtimbaya? Husto ka, mugamit kita niini aron pagpakita sa atong respeto ug pagtahod sa isig ka tawo. Adunay uban pang mga pulong pagtimbaya nga angay gamiton. Sa buntag, maingon kita o maayong buntag. Sa udto, maingon kita o maayong udto. Sa hapon, maingon kita o maayong hapon. Sa gabii, moingon kita o maayong gabii. Mahimo usab nga moingon kita og maayong adlaw kun adlawan. Nahibawan na ba nimo kung kanus-a gamiton ang mga pulong pagtimbaya? Hinumdumi, ang paggamit og pulong pagtimbaya usa ka maayong kinaiya natong mga Pilipinhon. Moingon kita og maayong buntag. Sa
sa buntag. Moingon kita og maayong udto sa udto. Moingon kita og maayong hapon sa hapon. Moingon kita og maayong gabii sa gabii. Mahimo usab nga moingon kita og maayong adlaw on adlawan. Karon, abliha ang imong self-learning module sa panid nga buhata. Isulti ang hustong gamiton nga pulong pagtimbaya. Una, sa buntag, unsa man ang imong gamiton nga pulong pagtimbaya. Husto, moingon ka og maayong buntag. Ikaduha, sa udto. Husto ka, moingon ka og maayong udto. Ang ikatulo, sa hapon. Maayo, moingon ka og maayong hapon. Ikaupat, sa gabii. Very good. Moingon ka og maayong gabii. Ug ikalima, kun adlawan, unsa ang imong isulti. Husto, maayong adlaw. Karon, tubagi ang parte nga palambua, dugang buluhaton. Paminaw sa mga pangutana. Lingini ang letra sa hustong tubag. Number 1. Nasugatan nimo ang imong magtutudlo sa udto. Unsaon nimo siya pagtimbaya? Letter A. Maayong udto, sir, ma'am. Letter B. Maayong gabii, sir, ma'am. Letter C. Maayong buntag, sir, ma'am. Number 2. Gabii nga namisita sa balay ang imong lola. Unsa ang imong isulti? Letter A. Maayong gabii la. Letter B. Maayong hapon la. Ug letter C. Maayong buntag la. Number 3. Nakita nimo si mama nga nagluto sayo sa buntag. Unsaon nimo siya pagtimbaya? Letter A. Maayong udto, ma. Letter B. Maayong hapon, ma. Letter C. Maayong buntag, ma. Number 4. Hapon na nga nauli ang imong papa gikan sa trabaho. Unsa ang imong isulti? Letter A. Maayong gabii pa. Letter B. Maayong hapon pa. Letter C. Maayong buntag pa. Good job! Nahumanan nimo pagtubag ang parte nga palambua sa pagtulunan 1. Iandam kini tungod kay dalhon kini sa imong mama o papa inig adto sa eskwelahan. Iya kining ihatag sa imong maestra.